kini atong latest weather update Tuesday, May 17, 2022. Ang frontal system ang padayong nakaapekto sa may extreme northern Luzon ug wala tay gi-monitor na low pressure area sa sulod ug gawas ng atong Philippine Area of Responsibility. Ang weather conditions sa tibuok Visayas, Palawan kasamang Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati generally fair weather or init na panahon, gawas ini na mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog ug kilat. Padayon ta mag-monitor sa ta mag-i-issue ng mga thunderstorm advisories. Naay forecast maximum heat index na mo range sa 38 to 42 degrees Celsius ug under kini sa extreme caution to danger na category. Na posible ang mga heat cramps, heat stress, heat exhaustion, or prolong atong activity sa gawas directly sa init, posible ang heat stroke. Para sa atong mga dugang detalye, bisitaha atong mga official social media accounts. Kini si Jomar Eclarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan, maayong adlaw ug mag-amping tang tanan.